Ang Ginoo naghulat nga magbunga kita sa gugma, sa pagpasaylo, sa pagkamaluluyon. Kay kung walay bunga, sayang lang ang grasyang gihatag. Maayong adlaw, hiniusab si Father Eric, nagdapit kaninyo, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Matud pa sa panultihon, every sunrise is God's gentle reminder. You still have time to bear fruit, so don't waste it. Mga igsoon kining panultihon, nagpahinumdom ka nato nga ang gasa sa kinabuhi nga gipaambit ka nato sa Ginoo, dili unta nato kini usikan. Ato gayud kining gamiton ngadto sa mga maayong buhat aron kini mamunga usab ug mga maayong bunga kay gusto sa Ginoo nga molambo kita ug musanay. Sa Ebanghelyo, si Jesus nagsulti og sambingay. Adunay usa ka tawo nga adunay kahoy nga igera diha sa iyang parasan. Sulod sa 3 ka tuig, nagpaabot siya nga magbunga kini. Apan wala gihapon. Nasuko siya og miingon, putla na lang. Ngano nga masayang pa kini sa yuta. Apan ang hardinero miangkon og responsibilidad. Niingon siya, pasagdi una sir, bisan niining tuiga na lamang. Kay akong libutan ug kubkub ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kun dili, ipaputol kini. Mga igsugon ni Kristo kita kini nga kahoy nga igera. Usahay, murag maayo ta sa pananaw sa uban. Aktibo sa simbahan, mo simba, mo ampo, apan kung tan-awon sa Ginoo, wala di ay bunga. Ang kahoy nga igera nagprepresentar sa mga tao nga gitawag, apan giusika nato ang grasya nga gihatag kanato sa Dios. Nakita nato unsa ka mapailubon o mapasinsyahon ang Ginoo. Ang maayong balita mao kini. Ang hardinero mao mismo si Jesus, wala gayon mugbuot nga putlon dayon. Siya mismo ang naghangyo sa mahan nga tagaan pata og panahon. Kana mga igsoon mao ang kaluoy sa Ginoo, mapailubon, naghulat ug nagabono sa atong kinabuhi. Unsa man ang abono nga gigamit niya, mao ang Espiritu Santo, ang iyang grasya, ang mga sakramento, ang mga kasakit nga nagtabang kanato, maghinay-hinay sa pagbag-o. Usahay ang mga pagsulay sa kinabuhi mao'y paagi sa Ginoo sa pag-abono sa atong kalag, aron magbabungahon ta sa pagtuo. Apan dili nato kalimtan mga igsoon nga adunay limitasyon ang panahon. Ang mag-uuma nangayo lang ug usa ka tuig. Dili kay ang grasya sa Ginoo hulang, apan kang kinabuhi sa tao adunay katapusan. Ang Ginoo naghulat nga magbunga kita sa gugma, sa pagpasaylo, sa pagkamaluluyon. Kay kung walay bunga, sayang lang ang grasyang gihatag. Ang pagtuo dili makita lang sa pag-ampo, sa pagsimba, kundi sa mga buhat nga nagapakita nga buhi ang Espiritu sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Kana ang bunga nga gipangita sa Dios. Mga igsoon kining sambingay dili pagpanghadlok kundili usak sa pag-auhag, sa pagbag-o, samtang ana pa ang panahon. Wala pa tagiputol, buot ipasabot, buhi pa ang paglaom. Ang matag adlaw usa ka bag-ong higayon nga gihatag sa Ginoo aron magbunga kita. Ug kung tugutan nato ang Ginoo nga mag-abono sa atong kasing-kasing, makabunga kita og gugma, kalinaw ug kaluoy alang sa uban.